Tulo ka butang nga pahinumdum para sa mga nangaluya sa ilang kinabuhi ug sa ilang pagpangalagad sa Ginoo tungod sa mga problema. Number 1, dili ka pasagdan ug biyaan sa Ginoo. Hebrews chapter 13 verse 5. Likay ninyo ang paghigugma sa kwarta, hinuon pagkontento kamo sa unsalay anaa kaninyo. Tungod kay nagaingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan ug dili ko gayud kamo pasagdan. Isaiah chapter 41 verse 10. Ayaw kahadlok kay ania ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Paligunon ko ikaw, oo. Buligan ko ikaw, oo. Ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Number 2, ang tanang nahitabo ug mahitabo pa lang nga dili maayo sa imong kinabuhi. Adunay kaayuhan para kanimo kung ikaw nahigugma sa Ginoo o kung ikaw iyang gitawag sumala sa iyang katuyuan. Romans chapter 8 verse 28. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagabuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Higala, bisan sa pinakamaot nga sitwasyon sa imong kinabuhi karon, gamiton kana sa Ginoo para sa imong kaayuhan ug makita po nimo ang grasya ug pagkamaayo sa Ginoo. Timan nga ang pagsulay dili kana silot kun dili usa kana kapag umol kanimo. Number 3, bangon og padayon sa pagpangalagad sa Ginoo kay wala pa siya natapos sa imong kinabuhi. Jeremiah chapter 29 verse 11. Nasayod ako sa akong mga plano alang kaninyo, plano alang sa inyong kaayuhan ug dili sa kaalautan, plano sa paghatag kaninyong paglaom ug maayong kaugmaon. Kay ang imong pinakalisod nga problema o sitwasyon karon higala, dili na madugay moabot na ang tabang ug panalangin sa Ginoo para kanimo. Sumala sa Tagalog nga panultihon, ang buhay na walang kwento ay buhay na walang kwenta. Napakaganda na ang buhay natin ay maging kwento sa kabutihan at kapangyarihan ng Diyos. To God be the glory.